Maria, wala ko nahadlok ug wala ko niagig ka kuyaw. Ako sa nang ihatod akong kinabo, kay basig mabunalan ko ni Papa ron ba. Pasangil. Sige pagdali, kay paabutan ka na mo. Sige nang, kay mo balik ko dayon. Suuto na ko niyang ako ang dagon. Karon ka ng Marlin. Mahiaguman na dun nimo ang imong kapildihan. Ay, salamat, nana ka dudong pawiks. Karigara mi nagpaabot mo ba? Abi na kong natalaw na ka ba? Sa ditalaw, wala pa ko giatrasan na dula. Claire, kumpiyansa kay Sigong Pawiks. Nakabalo naman unta na siya. Mag 5 times MVP na si Mama. Gani na, hildi jud na ron. Sa ingon nimo Maria, 5 times MVP? Ana na ron imong mama. Wala na daghang istorya dudong pawiks. Sugdan na nato para makalaman na. Kabalo ko ng Marlin, ispatir kayo ka. Ug dili ka mapildi sa duol. Palay anak ko para mapildi ka. Unsa man? Magtinuto kay rata dire? Go, dudong pawiks. Kasado ang 5 ka biskwit. Kung kapila na kong isa ka soft drinks. Ang Marlin, Rita Dapita. Bisag asa. Sige nang Marlin, ikaw una oh. Nya, kita nimo dudong pawiks? Ah, grabing mama, oy, wa may bukog. Dudong pawiks, ayaw palupig ha. Ako pa, bula be. Anong sa inyo? Yes, tama, John. Hadi ako lingapay si mo, dudong pawiks. Magmahay na lagi ka karon. Lang, unsaon man eh. Tabla man ta. Ako na po yung una. Sige, ikaw na. Ako na una ha. Bula. Nice pass. Shot na po nang. Di ako na pud be. Pula. Nya dudong pawiks. Unsa man? Sige, dapat katulong hugna. Pero, palayan na ito gamay. Sige, palayan na to gamay. Nang, dire siguro oh. Tama-tama na siguro ni Kalayo. Layuan na dudong pawiks, oy. Unsa man ma, kaya? Okay kay na dudong pawiks. Maria, kung dili na masugot imong mama diri ah, nagpasabot na siya. Nawa yun siya kaya. Unsa walay kaya? Sige, go. Wa siya kabalo na diri dapita lamang kayo ko. Kay ngano, matatod siya idaran na. Pamaulan na diri ron. Unsa man dudong pawiks? Sige lang kag porma-porma diha. Sugdi na. Dili Good. Nang, what's and learn kung saan ta ka pagpilde. Wa may bukog. Yes! Grabing tirada ha. Kita ka to Maria? Nang, Chamba na to, ako na pud be. Clear pula. Yes! Wa ka abot! Abot na ni! Agay, Maria, kasakit sa kong kamot ay nalisa tungod sa kalayo. nidaog ko! Man kay klaro man, nag-jersey-jersey pa ka. Up and down pa. Nang, nalisa ka nang, ipa-repair na ka, osyo.